guys, magtanaw-tanaw sa ko diri gamay sa palibot sa dagat guys. Kay murag ka nang makapawa bitaw sa stress nga gibati na to. O, pusingan sang 9 nets. Di ba guys? Hi mga solid followers nako. Kumusta mong tanan? Karon de ay guys, mangadto ta sa Negros kay birthday sa ko ikaduhang apo. Mosayo ta didto kay aron makasuroy-suroy ta kuyog-kuyog sa mga bata guys. Kay dugay na kay mingwa magkita para magkuyog-kuyog para mawa pa sa kuan kalaay sa kamingaw nila mo nang musayot. Hello Escalante, abot na gyud mi Escalante, welcome back Escalante Fair. So karon guys, maghinay-hinay nagpanganaog ang mga tao guys. O ako mosunod sad ko ani rong kuan kay na-trap ko sa motor. O nahinay na sad kog dailos guys. Munaog na ko kay si Titing, dili pa kakuan, dili pa siya kanaog kay na-trap sa van. Ako lang ni una og naog guys. Tanawan ninyo guys ang pantalan sa Escalante. Ako mong itor, tawa mo na ilang pantalan diri guys. Unya karon guys kay mo anak ko anang building nga kay mubayad ko sa terminal fee. Mubayad. Nanaog na Miss Barko guys. Ano bayad ang pera na ako dito eh? Naa. Ngano di ikaw di? Wala di bayad kay munaog ko kay biyahe di? Wala. Dili sa tiway kay sakit ako kaon. Ano ba ta ako kusog-kusog sa padagan na pwedeng sakit sa hawak tiguang. Ibang libaong hindahan no? Nanadita diri sa 7-Eleven sa kuan guys sa Escalante. Kay namalit mi og tubig kay giuhaw mi nya tan-awa ninyo. Amo ipakita ninyo ang rotunda sa Escalante guys, tan-awa mauna. Karon guys, ato na sobrang tagkuan kay pagsubay ning dahan nga dako kay kawanangan luag kay tanan ang ilahang lugar diri guys. O nindot pa gayo ang mga view. Malingaw kang magtan-aw nga while nga magdrive ka, mawala ang imong kakapoy, mawala ang imong kuan. Ka-stress diri dapita kay luag ayo murag luag sa atong dughan ba. Buwa jud ang atong gibati nga kalay diri dapita guys sa talan-awon pa lang. Nindot kay diri guys. Kinsa tong kuan guys, gustong mari para mapamilyar na ninyo diri dapita nga maagian ninyo. Nga nindot po guys ba? Super nindot jud diri guys. Ako malingaw jud ko diri nga musong balik guys. Kaso layo lang kayo guys. Tuyoon jud kayo ning lugar kay pertisong layo ka. Tagaan sa ninato ka ng saktong budget ba? Kay di na lim sa biyahe ta nga watay budget. Nindot jud kayo ang talan-awon diri di ba? Makabawas sa stress nga atong gibati guys ba ngagikan sa biyahe. Ni-internet aron sa kuan guys. Ni-internet sa Silay City. Shout out day ni Ma'am Victoria. Niagi na mi sa imong syudad Ma'am Victoria, Victoria City. Dakuan imong syudad mamoy. Karon na namin niagi na mi sa Silay City na ilang plaza sa Silay ni siya guys. Tanawan ninyo guys. Hi! Hello! Hi! Hi! Ani nanay! Ani nanay! Ani nanay! Ani nanay! Sa akong vlog. Hi! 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 Guys, kubi. Ha? Nakita namin sa akong bukoy. Mas Camila. Ano Camila? Nakita namin sa akong bukoy. Ayaw dira ting, nanay mo puyo dira. Dawa ta dayo. Ano kami? Ali, ali. Gusto ba? Dira halap buwa. Ano? Tabo na yun mo ito. Kiss ko kiss na ayaw na sleep. Hindi naman kapag-ugos. Ha? Hi! Master Beck. Hi! Ali, doon, dali. Kugos. Hi! Kaway! Ay, dire! Hi! Ay, Singki! Kumusta man ka doon? Bibi! Tara, oy, nagdadi yun. Ya daddy yo. Nakita namin Dalia! Hi!
Kamusta mga kadal? Mao ni ang decoration sa birthday ni GD at 1. Mauna. Unya mo sad na ilahang kuan. Preparation atong tanaw na. Mauna ilang preparation guys oh. Ako yung ginawa na og video kay wala pa may mga bisita. Sayo pa man. Panihapon man na ilang preparation karon guys. Atong tan-awon guys, gahi sa dani ukbon oy. Gahi jud guys siya ukbon guys, o tawa manok. Atong tanawon ng uban. Pero dili siya maabli kay gipangtipan ba. Bago pa man ang naabot dili pa kay dugay o sirado pa sila tanan. Kay dugay pa man kay pang dinner ang ilang handa guys. O ato lang nga bidyuhan kay wala pa may kuan, wala pa magsugod kay sayo pa. Ako ra nang